Tabi lang mga kapuso, sanglit sensitibo ang mosunod nga balita. Lalaking trabahante sa ginatukod nga archive building sa Department of Public Works and Highways Region 10, patay human aksidenteng maigo ang ulo niini sa bucket sa usa ka backhoe. Ani report. Dead on arrival sa ospital ang usa ka 28 anyos nga lalaki human nga aksidenteng naigo ang ulo niini sa bucket sa usa ka backhoe atol sa pagpanarbaho niini sulod sa compound sa Department of Public Works and Highways Region 10. Sumala pa sa DPWH 10 nga ang biktima gatrabaho sa ginatukod nga archive building nga maoy butangan sa mga daang dokumento sa ahensya. Pundasyon matod pa sa building ang ginahimo sa mga trabahante sa kasamtangan. Rason nga ana ang biktima ilalom sa gikalutan. Apan wala damha nga wala mabantay sa 34 anyos nga backhoe operator nga naa pa ang biktima sa ilalom sa yuta. Rason nga naigo gyud ang ulo niini sa bucket sa backhoe dihang gilihok na kini. Bali kagahapon sir, naamang gud sa ilalom sir kay nagkalot, bali nag-excavate sila dito sa lugar. Pag-excavate nila sir, wala nakabantay ang driver sa backhoe nga naa di tao sa ilalom. Pero amo lang i-clarify sir nga katong tao sa ilalom katong namatay nagsuot to siya og PPE sir kay compliant man gyud nato mga contractor sir sa atong construction safety and health kay apil man na sir sa pagbidding. Gikustodiya na sa Bulwa Police Station ang backhoe operator human ang insidente. Matod sa Kokpo, ilan ang giandam ang kasong reckless imprudence resulting to homicide batok sa operator nga wala na mihatag og pahayag. So wala nga maigo siya sa bucket sa backhoe. Pero kasamtangan pa nga giimbestigahan o gipalawman investigasyon sa Police Station 7 nga nung naipot nga insidente susama. Apan sigon sa DPWH 10 nga posibleng aksidente gyud ang nahitabo. Sanglit wala matud pay daang bikil ang biktima ingon man ang suspitsado. Naghatag na sir og financial assistance ang atong contractor both sir sa hospital bills ug sa burial services. Bali ang contractor na talang nag-gasto sir. Tungod sa hitabo, mas hugtan pa sa DPWH ang pagpahinumdom sa mga kontraktor nga tumanon gyud ang trans safety measures aron dili na masubli pa ang susamang insidente. Nagsugod ang proyekto niadtong bulan sa Hulyo og nakatakdang matapos sa Pebrero 2025 apan posible kining madilatar tungod sa hitabo. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.